Good morning, mga idol, kabanat. Kaon na punta mga idol. Lord, salamat sa food. Sa paghihulat mga bay. Nata itlog mga bay oh. Yung kani, napuntay bulad. Katong banto kung unod. Yan natin sweet corn. Banat na mga bay. Nga tayo kape mga bay. Tamis jud ay. Muling sweet corn. Mga unta. Bulad. Kumusta mga idol kabanat? Excuse me. Hmm?